Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May ngapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Hatod namon pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Upat ka lugar sa Mindanao ang magpabilin sa General Community Quarantine hangtod December 31 base sa bagong quarantine classification sa nasod. Anang report ni John D. Esteban. November 19 to November 30 dihang gipailawom sa General Community Quarantine ang Davao City subay sa IATF Resolution No. 84 pero gianunsyo ni President Rodrigo Duterte kagabi nga extended ang GCQ sa syudad hangtod December 31. Sumala ni Mayor Inday Sara Duterte nga magpabilin ang guidelines nga daan na niyang gipagula. Gikan MGCQ gibutang na pod sa GCQ ang Davao del Norte. Siguro tungod kay adunay pag-increase sa ato ang positive cases dinhi sa probinsya, mao siguro hinungdan nga giapilta nila sa GCQ. Okay lang ni ipasabot lang nato sa atong mga constituents dinhi nga kayuhan ni para sa tanan. Magpagula usab karong gabi ang gobernador og bagong guidelines alang sa GCQ status sa probinsya. Maghatag lang ko og final nga guidelines karong gabi kay ato sa nipilian tanan. Okay. At kinahanglan manggod nga mahatag na to ang tamang guidelines o adjustment para pod mas tabi karon nga coming ang atong Christmas celebration. GCQ sab ang Iligan City, Lanao del Sur, Batangas, Iloilo City, Tacloban City ug Metro Manila. Samtang ang wala na mention, ipailaw sa MGCQ. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sulod lang sa halos duha ka semana, misa ka na sa 76 ang COVID-19 cases sa Davao City Jail, humanatal ang unang kaso niini niadtong November 19. Ani report. Gibutiag sa BJMP Region 11 nga nakasulod na ang COVID-19 sa Davao City Jail Male Dormitory. Humanatala ang labing unang kaso niini niadtong November 19. Kini mao ang usa ka person deprived of liberty o PDL nga gidala sa Southern Philippines Medical Center niadtong November 15. Nakasinati kini og paglisod og ginhawa og na-diagnose nga dunay pulmonary congestion secondary to end-stage renal failure. Namatay kini niadtong November 19 ug nasayrang positibo kini sa COVID-19. 160 ka PDL ang direct contacts niini nga gileng giswab ug 68 ang nagpositibo sa sakit. Silang tanan ana-ana sa isolation facility sulod sa jail compound. Samtang 8 sab ka BJMP personnel ang nagpositibo sab sa COVID-19 ug naka-isolate na. Matod sa BJMP, gilayon nilang gi-activate ang ilang incident command center aron mapakgang ang pagdaghan pa sa kaso. Ang
different teams po ng jail, the case investigation team, the contact tracing team, the health monitoring team, disinfection and decontamination team, including the mental health team, was mobilized. Hinuon nagpabiling COVID-19 free ang female dormitory sa City Jail. Samtang gi-monitor sab ang mga PDL sa Digos City District Jail Female Dormitory aron masigurong luwas sila sa COVID-19. Sa karon, 68 ka mga PDL ug 8 ka BJMP personnel sa Davao City Jail Male Dormitory ang nagpositibo sa COVID-19 ug usa ang namatay. The jail has strict health protocol na pinapractice. Like kagaya po sinabi niyo na hand washing, regular hand washing. Actually, hindi lang regular hand washing. Regular po yung pagpapaligo sa mga PDL. Tapos may mga precautionary measures. Provided din po sila ng mga mask. Kay numduman nga niadtong Marso, nagpatuman ang Davao City Jail og lockdown kung asa gibawal ang mga dalaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Giaprubahan na ang ordinansa alang sa pagpatuman sa social distancing sa Davao City. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Hingpit na nga napasar ang ordinansa nga giduso ni Davao City Councilor Mary Josel Villafuerte, ang Committee on Health Chairperson. Kalabot kini sa pagpatuman og social distancing nga 1 meter distance sa matag usa. Usa kini sa mga pamaagi aron malikayan ang pagkuyanap sa sakit nga COVID-19. Section 7 are the penalties as amended and proposed last regular session. Section 8 is the ordinance violation receipt or citation ticket. Section 9 is the no contest provision. Masilutan na mamula pa sa maong ordinansa. Alang sa mga establishment, first offense, makamultag 5,000 pesos administrative fine. Second offense, 5,000 pesos administrative fine o 1 month suspension sa business permit. Sa third offense, 5,000 pesos administrative fine o 3 month suspension sa business permit. Sa fourth offense, 5,000 administrative fine o 6 month suspension sa business permit. Fifth offense, 5,000 pesos administrative fine o 1 year suspension sa business permit. Samtang alang sa mga individual community service o kung dili mag-community service, mamahimong magbayad og administrative fine nga 500 pesos ang ipahamtang nga silot. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kumansa sobra 8 ka bulan, subling giabrihan na ang turismo sa Siargao Island, nga inilang surfing capital sa Pilipinas. Sa pagbalik sa turismo, striktong health protocol ang gipatuman alang sa mga turistang musulod sa isla. Atong sayron ang detalye sa live report ni Rial Soroche. Rial! Yes, Tek, abli na ang turismo dinhi sa surfing capital of the Philippines, pero kamatikdan nga menos pa ang mibisita karong adlaw. Sa pantalan sa Surigao City, kung asa ang port patabok sa Siargao Island, strikto nang ginapatuman ang minimum health standard sa mga motabukay sa isla. Ang mga motabok kinahanglang dunay QR code ug mga dokumento. Pag-abot sa isla sa Siargao, kinahanglang moagi sa health center aron i-check ang medical condition ug ang pagpamatuod nga negatibo sa coronavirus. Tuwing na ni ka-strikto diri sa Siargao Island, pag-abot nimo gikan sa sakyan maghugas og gamot, mag-disinfect, tapos diretso na ka dito sa tourist lane. Asa i-check ang imong medical condition, ingon man ang imong mga dokumento kung pwede ba ka makasulod diri sa isla. Pwede. Travel Authority, okay, medical certificate, medical clearance. Nasaan ang confirmed booking? Ay ma'am, nasa text lang. Okay lang. Okay lang. Pero sa unang adlaw sa pagbalik sa turismo sa isla, kamatikdan nga pipila pa lang ang mibisita. Gani, kasagarang pasahero sa lansya, mga residente nga pauli sa isla ug mga trabahante lang. Gamay ra nagbiyahe kay permiro pa man starting pa man na siya, di man nato automatic di mo balik ang turismo sa Siargao. Pero dako apektado mas. Dako gyud ang epekto sa kuan. Ang kaning bibo nga lungsod sa General Luna nga gikonsiderang sentro sa turismo sa Siargao, karon mingaw na. Daghang tindahan o restaurant ang nanirado na. Sa mga beach resort, pipila pa lang katurista ang mibisita. Usa niana si Hans Ashweck gikan nasud Norway, kinsa napansin ang hugot nga protocol. Pero mas maayo na kuno kini aron maluwas sa COVID-19. You need a PCR test and a health certificate and a trace app, and then a quarantine place and an invitation letter, I think. Yeah.
there's no problem with that? No. It's okay. Yeah, it's good. Ang kapulisan kanunay nagamonitor kung nasunod ba ang gitaganang mando sa DOH kalabot sa reopening sa isla. Observe natin yung basic health protocols laban sa COVID para hindi tayo magkawaan at patuloy tayo mag-i-enjoy dito sa Siargao dahil pag nagkaroon ng COVID case na naman dito sa Siargao ay siguradong magla-lockdown. Subay sa pag-abri sa turismo dinhi sa Siargao Island ang mas strikto nga health protocol. Bugtong pangamuyo sa mga residente nga mobalik na sa normal ang industriya sa turismo dinhi sa isla. Kay mangnon lang sa matag LGU dinhi sa Siargao Islands nga i-check una ay lang mga social media account aron makita ang mga requisitos una kamo makasulod dinhi sa isla. Tek. Okay, daghang salamat Rial Soroche. Lokal nga panggamhanan sa Samal Island nagpatuman og No Tourism Tuesday. Kung unsa kini atong saron sa report ni Jandy Esteban. Dili tugutan nga mudawat og mga guest ang mga resort sa Samal Island kada Martes. Gitawag kini sa LGU og No Tourism Tuesday. Kabahin kini sa lakang sa lokal nga panggamhanan sa Samal karong nagkaraghan ang COVID-19 cases sa isla. Sa karon miabot na sa 93 ang kaso sa COVID-19 sa isla. Ato ang mga resort gitagaan nato og time or day nga mag-disinfect, maglimpyo sa ilahang mga property no kay para ang sunod na pod nga mo check-in andam na pod sila. Bawal sila mudawat og guest kada Martes pero pwede man daw sila nga mudawat og bookings. Sukad ni atong Agosto kanus sa giablihan og balik ang turismo sa Samal. 50,000 ka tourist QR code ang na-issue. Apan kamatikdan nga dihang gibawal sa Davao City ang non-essential travels. Niminos ang tourist arrival sa isla. Hesitant pa ng atong mga resort owners pa sakwa po paminaw hasta ang mga turista. So medyo ning menos gid siya, no? Ning menos siya gamay pero dali ra man pud nakabalik pagkahibalo nila nga dili man di ay kayo lisod basta la lang gyud kay ipakita, no? Pag abot sa checkpoint nga ning anhig ka sa Samal. Samtang hugot ang pagbantay sa Task Force Davao sa mga gikan Samal pasulod sa Davao City. Katong mga nagtrabaho sa syudad, pangitaan gyud og Certificate of Employment o Company ID. Sama niining wala makadala sa maong mga requisitos. Wala kay certification? Makadala lagi ma'am na bilin. ID. Wala po ma'am, nabilin dito tanan ma'am. Pahinumdom sa otoridad nga iandam na daan ang mga requirements pagsulod sa syudad aron dili na mutaas ang linya atol sa inspection. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Pipila ka mga dalan sa Cagayan de Oro City ang gigbaha human nakasinati og pag-ulan kagabi. Kalit mibunok ang ulan sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Busa pipila ka dalan ang daling nalunupan. Sigon sa monitoring sa CDRRMD, adunay nahitabong street flooding sa Mulawan Street sa Patag ug Villarin Street sa Carmen. Kung asa giabisuhan ang mga gagmay nga sakyanan nga dili moagi sa mong dalan. Hinoon human ang sobra usa ka oras, mihubas ra ang tubig baha sa mong mga dalan. Sumala sa pag-asa nga ang pagdag-om nga nasinati tungod sa localized thunderstorms ug hatod sa hanging amihan. Sa rehiyon sa Northern Mindanao ubang mga rehiyon sa Mindanao, adunay mga pagdag-om labi na sa hapon or sayo sa gabi. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Unang kumpirmadong kaso sa African Swine Fever o ASF natala na sa Island Garden City of Samal. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara sa Barangay Dadatan sa Talikod Island, ang ground zero sa ASF sa Samal. Diin gatusan ka mga baboy ang gidepopulate o gipangpatay. Gibisita mismo ni Mayor Al David Uy ang Barangay Dadatan sa Talikod Island kung asa natala ang unang kumpirmadong kaso sa African Swine Fever sa Samal. Nakadawat og report ang City Veterinary Office sa syudad nga adunay mga nangamatay nga binuhing baboy sa maong barangay nga dunay sintomas sa ASF sama sa pagkaluya, pamula sa panit ug pagsuka og dugo. Rason nga gikuhaan dayon nila kini og sample.
Gawa sa 14 ka mga baboy nga gikuhaan og sample sa Talikod Island ni adtong Biyernes. Unom ang nagpositibo sa RT-PCR test alang sa African swine fever. Daling gipatay ang 157 kabuhing baboy sulod sa 500-meter radius sa ground zero ug gilubong sa bakanting luna sa Purok Mangga aron mapugnan ang pagkatagpa sa sakit. Gibawal na sa mayor ang pagbiyahe og mga alagang baboy ug karne niini pasulod og paggawa sa samal. Mas gihugtan sab ang pagbantay sa animal quarantine checkpoints. Allegedly, way back September na ay nagdala og kanang mga karne no nagikan dito sa mainland. Gidala diri mga daot na. Unya ang nadungog nako is sa report sa mga silingan rapod niya. Iyang gihimong lamaw. Gipakaon niya sa mga baboy so dili lagi na pwede. Gipahugtan usab sa Coast Guard ang pagbantay sa kadagatan labi na sa mga buot magpalusot ug mga buhi ug karne sa baboy pinaagi sa mga bangka. Nagkandak na agad tayo ng patrolya kahit gabi may patrol tayong kinakandak. And dito sa pier ina-assure natin na wala makakapasok at makakalabas na live and meat products ng mga baboy. Naabtan sa One Mindanao ang mga personahe sa City Veterinary Office nga nagpahigayon og testing sa mga alagang baboy ni Tatay Cesario. Double line man siya. Kung double line, meaning positive na siya. Matay ko itong naging simana. Oo, tapos karon? Gahapon, naglubong po kong isa. Nga ka na po diha. Ipiktig na dyan ang sakit na dyan. Kaya mubiya naman sila kaon. Sara muhatag og financial assistance ang Department of Agriculture sa mga apektadong hog raisers. Sa kada baboy nga i-depopulate o patyon, bayaran kini sa DA og 5,000 pesos kada usa. Sa bahin sa LGU, muhatag usab sila, doon na sila gitagana nga 2 million pesos nga budget for the assistance alang sa mga apektado. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Reefer container van nga gikan Singapore na diskubrihang dunay sulod nga cocaine. Nakatakdang ayuhon unta ang 30 ka mga reefer container van sa container yard sa General Santos City dihang dunay napalgang kadudahang butang. Giusa-usa og search sa PDEA 12 ang matag van ug tanan niini milingkod ang K9. Pasabot nga posibleng dunay nakatagong illegal nga droga. Dihang gibaklas ang air conditioning unit sa container van na palgan ang gikonsiderang high-grade cocaine. Gikan Singapore ang container van ug ang ubang batch niini miagi sa Davao City una gidala sa Gensan alang sa repairs. Sumala sa PDEA 11, wala pa sila impormasyong nadawat nga dunay container van nga dunay cocaine nga nakasulod sa Davao Port. Matud pa anaa sa 356.5 grams ang timbang sa mong illegal nga droga nga nagkantidad og 2.6 million pesos. Padayon pa ang PDEA ug NBI sa investigasyon. Barangay Information Officer sa Cagayan de Oro City sikop sa gipahigayong bypass operation. Ani ang report. Priso kining si Jomari Gaabon, 23 anyos, Barangay Information Officer sa Barangay Baikingon ug kauban niini nga si Vel Floran, 19 anyos sa gikasang bypass operation sa otoridad. Positibong napalitan ang mga sospek og usa ka pakete sa sabu nga nagkantidad og 1,000 pesos. Sa pagrikisa sa mga sospek, laing 2 ka pakete sa gituwang sabu ang nakuha. Pero daghan naming nakuha nga information sa other source no nga kanigid siya ang usa sa pagpamaligya diya sa Barangay Baikingon, San Simon og diri sa Ipunan no mga kasigpit nga barangay. Aminado ang mga sospek sa salaod nga ilahang nahimo. Nagmahay na kuno sila sa ilahang illegal nga binuhatan. Bago lang sila kay mga tuiga po siguro. Pag-unda ako sa eskwela sir. Kay gikan sa Calaveria mo ko eskwela gid. Pag-uli diri wala dito pa rin. Intercept ko niya dito sa Carmen sir. Nga ipatudlo lagi na kuno kung asa na kuno siya. Then mo ito nga pagkuha na magapon mapalitan siya. Ay din siya na intercept sa mga pulis pa din sir. Padayon ang operasyon sa kapulisan arong himpit ng mapakgang ang mong illegal nga binuhatan sa ilang AOR. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gatusan ka mga pulis sa Davao Region motabang sa pagtukod og libreng panimalay alang sa mga indigenous people sa Talaingo, Davao del Norte. Anang report ni John D. Esteban.
116 ka pulis sa Police Regional Office 11 ang gideploy sa sitio Tibukag, Talaingo, Davao del Norte. Dili alang sa gera kun dili aron mutabang sa pagpanday og balay alang sa mga lumad sa maong lugar sulod sa 15 ka adlaw. Gitawag kini og bayanihan troops. Nagpakita matud pa kini nga dili lang taman sa pagpatuman sa balaod ang kapulisan. Kapulisan hindi lang siya nag-i-expect. Ang service namin is not just limited to law enforcement but also extended sa pagbibigay ng service and sa pag-a-assist na maibigay ang basic services even doon sa remotest barangay na. 125 kabalay ang nakatakdang itukod sa nasangpit ka lugar alang sa mga indigenous people nga gikan sa haran sa Davao City kinsa mipauli na sa ilang komunidad. Kahinumduman nga ang maong mga lumad mihikling sa Davao City tungod sa isyu sa seguridad sa ilahang lugar. Ang maong pabalay, proyekto sa Davao del Norte Provincial Government aron nga sila matabangan. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 63.2 milyon katao na ang nagkasakit o COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samta kapin 432,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas ug sobra 30,400 mga taga Mindanao. Lapas 63,254,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa sobra 40,544,000 ang nakarecover ug kapin 1,468,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,298 ang natalang new COVID-19 cases karong adlaw. Busa 432,925 na ang kinatibuk ang ihap sa COVID-19 cases sa nasod. Ananasab sa 398,782 ang recoveries ug 8,418 ang namatay. Ug sa Mindanao, 30,458 na ang nataptan og COVID-19. Doon na 23,898 nga naayo na ug 1,130 ang namatay. 97 anyos nga lola sa Davao City ingon man pulis ug nurse sa Cagayan de Oro City lakip sa ulahing natala nga nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 updates sa Mindanao pinaagi niining report. Usa ka 97 anyos nga lola nga taga Matina Crossing, Davao City ang nalakip sa 106 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Domingo. Nakasinati kini og sintomas niadtong November 25. Samtang usa ka 3-month-old baby boy nga taga Katalunan Pequeño ug usa ka 8-month-old baby boy nga taga Sasa ang nalakip sa mga pinakabatang nagpositibo sa COVID-19 niadtong adlaw. Asymptomatic silang duha. Nalakip na sa Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala sa DOH kagahapon. Ikaupat ang syudad nga dunay 79 ka kaso. Misa ka na sa 6,480 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 3,965 ang recoveries ug 290 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka pulis ug usa ka nurse ang nalakip sa 31 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Ang 53 anyos nga lalaking pulis nga taga Lapasan ug 38 anyos nga lalaking nurse sa DOH nga taga Ipunan. Anana sa 2,365 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,785 ang nakarecover na ug 103 ang namatay. Sa Zamboanga City, giauhag sa City Health Office mga Zamboangenyo nga magsaulog sa Pasko sa ilang nagkariyang balay ug mga miyembro lang sa pamilya. Ilabi na kung dunay miyembro sa banay nga anaa sa vulnerable sector aron makalikay sa COVID-19. Hugot sab nga ginamonitor sa City Tourism Office sa mga resort sa Dakbayan nga kinahanglang mutuman sa protocol karong nagsingabot ang Pasko. Miabot na sa 3,343 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 975 ang recoveries ug 142 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka kadaugan na usab ang nakabot sa GMA Regional TV human kinigiila sa Trinity University of Asia isip Best Regional TV Station. Sa ikaupat nga higayon, giila pag-usab ang GMA Regional TV atol sa Platinum Stallion Media Awards 2020 kung asa nasungkit nini ang Best Regional TV Station Award. Gipangunahan ni Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso ang pagdawat sa mong pasidungog.
Tuod man, way puas ang kontribusyon sa GMA Regional TV sa pagatod og importanteng impormasyon ug mga nagunang balita sa rehiyon. Nahimo na sab kining tingog sa katawhan nga matubag ang ilang panginahanglanon. Mapasalamaton ang tibok pwersa sa GMA Regional TV sa Trinity University of Asia Platinum Stallion Media Awards 2020 ug misaad sa parayong pagatod sa katawhan ug serbisyong tinuod. Ang inyong GMA Regional TV ay nagpapasalamat sa inyong pagkilala at pagsuporta sa mga balitang mahalaga at makabuluhan, lalo na sa mga kwentong lokal. Our regional programs and initiatives are more attuned to stories and voices outside Metro Manila. Naniniwala po kami that local news matters. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa paghinumdum sa World AIDS Day, karong adlaw giawahag sa gobyerno ang katawhan nga magpa-check sa ilang status tungod sa padayong pagsaka sa kaso niini. Global Solidarity Shared Responsibility ang tema sa paghandom sa World AIDS Day karong tuiga. Sa datos gikan sa HIV/AIDS Registry gikan Enero hangtod Setyembre 2020, ikalima ang Davao Region sa mga dunay pinakataas nga kaso sa HIV/AIDS. Duna kini 7% o 128 confirmed cases. Samtang nanguna sa listahan ng NCR nga dunay 29% o 553 cases. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa AIDS luyo sa pandemya, buti paabot sa gobyerno nga kinahanglang magpa-check aron daling matambalan kung nataptan ini. Alang sa mga Dabawenyong buot magpa-test, dunay libreng test kits nga ipanghatag sa mga health center. Actually, sa tanan government centers of hospital, libre ang HIV test. So mas maayo makapatest sila kasi libre man gud ang tambal. So mas maayo, mas madali ang pag-access sa tambal. Alang sa mga pet lover nga buot sa ulugon ang birthday sa inyong best friend nga iro o iring, dunay specially made cakes ug treats para kanila. Atong Siron pinaagi niining report. Certified pet lover kining si Reyna Okson. Kay dili lang usa, kundi 27 ang iyang alagang iro ug 15 ang iyang alagang iring. Matud niya, lahi ang kalipay nga dala sa pets ilabi na karong dunay pandemya. Tungod kay sagad sa mga pet lover, buot sab sa ulugon ang birthday sa ilang mga alaga, nakahuna-huna si Reyna nga himong espesyal ang selebrasyon pinaagi sa specially made cakes and treats para sa pets, sama sa donuts, cookies ug ang cupcakes. Gama sa organic ingredients sa mga treats nga pwede sab kaunon sa tao. Gawas lang sa treats para sa iring nga alang lang yud kanila. Ang main ingredient yun namo is whole wheat flour, kay mao siya safe sa dogs na makaiwas mi sa naay mga allergies, and then dili pud siya inana ka grabe maghatag og fat sa dogs. Alang kang Reyna, paagi kini aron mahatag pagbalik sa mga pets ang kalipay nga dala nila sa kinabuhi sa mga tao. Gibuhat na ko siya para sa tanan, kay gusto na ko i-share sa tanan na pwede na to sila spoiled in a nice way. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gawag ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga lumad nga dili mo apil sa walhong kalihukan. This thing goes on, the lumads, yung native na Pilipino, talaga will become an extinct tribe. Kini ang bahad ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga lumad nga padayong makigbisog o nakigbisog sa New People's Army. Sagad kuno sa mga namatay sa engkwentro sa kasundaluhan og NPA mga lumad. Giluwat kini nga pamahayag sa Pangulo human sa pagkamatay sa anak ni Bayan Muna Representative Eufemia Culyamat nga si Jevelyn Culyamat atol sa engkwentro sa kasundaluhan og New People's Army sa Barangay San Isidro sa Manihatag, Surigao del Sur. Dugang sa Pangulo, mangulit na lang kuno ang mga lumad nga nakighiusa sa NPA kay giilad na kuno sila sa rebelding grupo. Pag hindi kayo huminto dyan, lumayas, forever kayong wanted. Mga kapuso, 24 kaadlaw na lang una magpasko.
Mga kapuso, way puas ang among paghatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkariang rehiyon sa nasod, subscribe na. Og mao kato ang mga ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo sa matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.